Dako magid kaayo. Na tumay nang lingi. Dako ang yun. Uy, Itaw. Ito no, pero taan ako ba? Kana bitawong kuan, di ba? Wa kamura may naka-eskwela sa kuan no. Oh. Giun sa kana pag kuano pag plano na pag himo ang tulay sa dako kay sa dagat, tungaong dagat. Ay kabalo ka na. Ikaw kabalo ka na. ako? Oh. Di, sa akong kuan na ang kanang paghimo ng tulay sa dagat. Kuan na, gigamitan ng airplane para oh, Airplane. helicopter. Ay Helicopter. Helicopter. Unya. Nya giun sa helicopter. Katong mga dagko kayo nga mga katabi taong mga simento nga katong mga silbi poste. Mo to gi dagit sa helicopter o dagito sulok dito sa dagat. Ito slow ra, ito slow. Nya wa ni lutaw. Isampak dito sa ilaw. Isampa. Pinakailaw mo yun. Unya. Isampak. Giutro na pud pag sampak. Antod nga mugimaw na siya. Mo to mo nang ang trabahante helicopter gapon. Sakay gapon lagi. Sa kana helicopter trabahan. Sakay gapon helicopter. Dakan ni helicopter magasto na. Unya makadaog di ay. Ha? Magkakadaog ng helicopter nga napa may simento. Kuskan kay na dili ikuan man ang una ang simento adi sirang mga tao. Daog uy. Dako ang helicopter. Ang ako nahibaw-an mo pud ana. Good. Lahi po nimo ha. Kay ang pagbuhat sa to ang Giun sa pagbuhat ang kuan sa ang karsada nga naa sa dagat ipalsubay ana. karsada. Oh. Ay, pinakauna ana magkuha man kag kuan. Magkuha no katong level house nga dako kaayo. Tapos Bilhos nya. imo din nang ibagdak dito daw kanang pusod sa dagat. Ano na puso ng dagat? Naa. Dai pusod dito na imo nang pangitaon niya magamit ka og kanang kuan. Saman. Kanang pangkuan ba kanang mga ngita kag bulawan calculator. Ay calculator. Oh, kanang mga ngita kag bulawan. Oh. Nya tapos. Ana, Oh, nya. Aron pagbagdak din dito sa pusod sa dagat, kuan di naman na halutan na sa mga scientist nga kuan. Kay mutubo man ang bulkan sila, lom na bulkan baya. Ano bulkan di silang Dagitom din na siyang pako. Pag dagit din niya, di na kinahanglan scientist maggamit og mga electrical tape paghikot. Oh. Nana din na. kuan sa barko di ay. Mao na pro lisod jud kay kung bro. way electrical tape. Lahat na apoy lain akong kalibugan ba? Tubagon na to tanan. Ang kalibutan ba tinuod ba nga lingin na siya? Ha? Lingin ang kalibutan o platra? Di atong matan-aw mo na to diri. Mo na to. Tinuod na. Dako magid kaayo. Na. Dako day? Uling di man na to may nang Tapos lingin. dako ang yun. Uy, Itaw. dako ang kayo. Sabi bitaw kayo panganog. So lingin jud na ang kalibutan. Lingin. Okay nakita mo na ko sa TV ka Mike Enriquez nga lingin magid daw kay na. Mutuo ko nga lingin ang kalibutan pero di ko mutuo nga dako. Kay, ano naman? Ang Kalibutan kalibutan. kay Sa to paggamay ang kalibutan. katong pag-agto na kong Korea. Ah. Nakita maghapon dito ah. Ha? Nakaingon ko nga gamay ra ang kalibutan. Ay gamay ra. Oh, Gamay ang kalibutan. gamay ra ang kalibutan. Eh dako kayo. Oy, dako kayo Pero kay napay kuan ba? Kanang kinsa ba pud kay naka-imbento ng barko no? Kuan? Barko? Lutaw man sa dagat. Dili. Ano nya bugat ba kay ng barko? Ay, nakabalo ko ana. Bugat kay ng barko. Naamong na atong 1980s. Kay? Itong Titanic nga si Jack ug si Rose. Oh. Mo nang mulutaw ang barko naamong ni Jack ug ni Rose kay wa to matunga tong ilang barko. Oh. Dito man din experimentan sa scientist dayon nga ang nakaamong kay si Jack ug si Rose kay dito man sa babaw sila nagdit-dit. Ya, unya nabugatan man kay ang sa ubos na ano naman ang iyang tubig sa tubig. kuwan, Oh. nabali. to. Nabali. Oh, nabali. Imbis kay lakaw ng mga scientist nalipay sa nagkatawa kay na-experimentuhan nila nga kung paano gyud akong i-English Oh, sige. paano English. gyud pag siya I don't care kung ano sa pagluta sa kanyang extension wire Pero gyud man to pagresolba sa mga scientist. ang Katong kuan barko. sir ba nga na Resulta. naman to ligidaan Ana des. Nga deligidaan di ay. basta kay ako na ibaan di kompleto man na sila mga ligid og interior. Kompleto na sila. Ug wala man gud na mo unlod sa ilalom sa sapa. Ana day na di ay. Ang mga pambot. Kabalo na ako. Ako nang timanan. Mao Ngato ra mao di. da ito di ay mao da ito. Mao ganang tinuod gina. Uy. Ako pa Kasaksi gid ka na sa kasaksi ko kay lunod sa Titanic. nakasaksi ko anak kay nanugog isda sa gilid sa agusan. Nga dagan kag ato. Gamay ra kay pag unlod sa barko dako makaingbaw da paingon sa kuwa di nangamat ana akong isda nga kuha tilapia pantat tilak karpa nangaanod. Nga anod.
So, wa pud kay makuha to Ikaw? lubugod. Ha? Ano ko noon sa mga to? Nakawid ko sa tumoy sa pasan. Pasan. Pasan ba ka nang Oo. may tunog-tunog dire? Mawid ka na gaya man kay napasan. Sakit yan oy. Ay sus, tapak-tapak lagi dire lagi ang mga kuan ma, dire nga busto oy. Ang maod ay napangag ka rin. Ay, maod. Ay, Oh, ay di na ta mag-iskot ana eh. Basta mo na kuan ako nangawang isda. Nuwang isda. Sayang Lubog kayo. nasa pa may laing pangutanan ni Bira, bay? Bago na utanan ba? Kuan man gud. Bago na utanan pangutanan ni mo? Asa okay ba? Na ako Ay, dai na. pinakalisod. Di human naman mo. Na ako'y pangutanan ninyo ba? Ngano mang isda makaginawa man sa ilong sa tubig nga kita nga di mo ta magdugay mo matay man ta. Ay na. Uy. Ayaw ko kana siya nakabaluan na. Wa ba ko ito. Wala ikaw kamo ka di ay anak di ay. Sama daw. Kasimpol nga. Ano yung pangutana? Oh. Anong ang isda? Nganong ang isda? Ubitaw Dili nung man nganong sila ang ginhawa isda sa tubig. makaginhaw. Di sila Di sila ginawa. ginawa. Ano man magdugay man sila bay Oh. man mabuntagan. Magunsa man na sila. Dili manggod. Grabe kataas ang utong. Di ba? Ang isda. Palutaw-lutaw sa gubaw, palutaw-lutaw. Oh. Mukha ka gana. Oh. Buhoy man tog hangin. Maura to niya. Kanya, bubalik mo Pila kang pila. Ay Oh. bantog Oh. gradi ay kimo ana ana Oh. ang ba. Musam siya do ka oras. Mutungan na po na siya. Utong nga gyud na siya. Mutungan na po na siya. Wala siya. Hangin, so Wa yung hangin. kausag ha pirti yung kuan na. Doktor po siya sa ubos. Doktor na po siya sa kaning tubig. Oy. So yun po siya balik. Muna na siya. Ay bantog. Nya anong kita nung Di kita na man. siya kaginhawa sa ilab sa tubig kaya abay hangin diha. Wa kay day hangin yung sa kana pagkuan sa mga Unya ano gani Di no? man makasuot Sa ang kuwan mutata? ito kaning energy. Ay Di kasuot ang energy. Kasuot ang energy. kung may laktom og kuan nidyo Video? oh dili gyapon ka ginawa. Di gud. Magamit na lang tagalas ka Sa pangutanan mo kay. patada. Sa pangalay mga pangutanan mo. Oh, mga ikaw ba sing mga kay pangutana? Na ay kani kuan naglibog ko aning adlaw ba? adlaw. Ano mang adlaw tingara bito ko no kung ka na magtarbaho ko anong grabe magikainit. Hindi mo pasilong ko grabe magika wala Mawala ko siya. Pero perminti ra magsiga ang adlaw. Dili man good. Kanang kuan ang adlaw kani ang kuan tong Kuan ano? adlaw kaning batian sa imong naong. Ang adlaw. Si Batian ni tan-aw bisa sa kuha kay napay bisa karon. Wa man nagpatago man ka. Pero mo tuto ka diha pasilawon ka mo nang pa sigahan ka nagmayo inig matulong ka sa adlaw kay para mo pahawa ka mo tago ka. Kay di daw siya ganahan magtan-aw sa imong ha. Mao. napul ko pangutana. Oh. Mao ba? Muto ba mo nga ang nay nagpuyo nga kuan nay nagpuyo sa planet nga Mars? Ha? Nay kanang nay ilgin to mo ana. Ilin? Tinod na nga nay ilgin. Ay kita ko anak. Pastilan. Da ana. Kay kita ko ato katong niya ato kong esperanza. Tinulog na. Oh, promise may. Sa Esperanza. Niya ato Na ilgin sa Esperanza. Niya ato kong esperanza. Oh. Kabantay mo anang dira sa naibasurahan diri sa Oh. esperanza. Oh. Kakilala Alas 8 sa gabi eh. Pag agi nako na UIP po nakaagi. Uy, kana lang isakyan na sa ilgin. Oh, kana bitaw marag tito. Kuya ko na. Agi daghang isa lagi patong-patong. Amot na siguro kaon sa unahan kay gi suod man kuan ba gi ana man sa duha ka tawo. Di ba ana ba yung UIP no? Oh, uy, ano? Oh, lingin ang ilang sulanan marag kanang marag platito. Oh, Nakadagan kayo. daghan. Kusuga ginagpadagan oy. Lagi. Pero ang driver o kita sa driver. Kita sa driver. Wala ang nagbitbit ra kita ko. Dagana gina ako lagi. Wala day kuan ilgin. Pero way nakabutang UIP pero ang di pang porma ana man uwi. Ano no? Oh. Oh, gani ko. Ana na si tingog day. Uy. Ay, ana day. Ana day tingog day sa kuan. Sak Ana ba na gina ako lagi. Ana ang tingog na. Uy. Oh, Mana? ana day. Oh. Ana ang tingog daw. Nani ano? Hagjum ba chung. Ana raw. Lagi na kusuga oy. Kusog din mo dagan day kuan. Oh. UIP po. Dili daw Na. ang kuan daw. Iri bang kita daw ana pag tan-aw nimo ana mga duha ra daw ka segundo. Segundo. Kuan? Mo sama dayon. Kung natadri karon. Oh. Ganaha esperansa. Oh. Pagkita nimo na mga duha ka minuto. Ana mo diretso na si Buyugan, ano na si Buyugan. Mobiyahe mo na. Grabe ra bro kusog Kaya diay ano mo kana ana ra. si- Di man good kay Pitik, kuan man good pitik. kay. Oh, Di ba na sila musubay og kasada kay naman sila mga power ba. Di ba sa Mga power. mabanggaan may daghan ba kay Labi mga na dump truck power, no? Kanang mo kanang Buyugan isar na kalukso. Sus. Amo si Sira Buyugan. lok sa abot bayugan. Oh, opat na si Buyugan. Nindot day ana day pakyaw na to namang. Yaw na to na ba kan magdalito palit tagbitsin mo kasi no? Ni tatagyo po bakit na ka sa kuan Esperanza. Nagsabot na mi nako isa ka barkada. Ha? Ilgin? Barkada. Yawam na Sabot eh. Sabot niya. Magto lagi ko kanin Japan lagi. Tabang ko nga magto sa kanto kay
Bisita ko sa ako ang kwan ko. Sweetheart. Na. Wala magud Sa ang kabantay mo. halauan lagi. Sa sige na to ingog bot-bot man uwan na. Tanawi.